among YouTube channel ay. So karon ang among kuanon day karon. Amo nami buhaton karon kanang magusa ni ay magluto mi og kuan. Maghimo mi og pizza. So manamad ang mga ingredients nga kinahanglanon sa paghimo og pizza. Kimo kini. Mori ang sliced bread. Yes, tag 30 pesos lang na siya guys. Tag 30 pesos sa ila Gigi. Next is ang sauce or tomato sauce. Original ang among gigamit. Original style. Original Del tomato sauce. Monte. Tag 18 lang na siya guys. Tag 18. Next is the pineapple chunks para ni sa toppings. Yes, para mura siya og Hawaiian. Ala yes. Hawaiian siya. Tagwa na siya. Tag 29 pesos. Next is init nga iro. Hotdog. Yes, Bog na. Toppings gihapon ni siya. Yes. Tagwa na siya. Ang hotdog na champion is tag 32 pesos ni siya guys. Champion kaayo. Champion. Baka naman champion. Next is the cheese. Hidden cheese ang among gigamit. Murag mo dyan Milk siya. sarap. Mahal siya. Mura siya. Tagpila siya. Tag 21 guys. Mahal siya. Murag mo dyan siya. Nakpa-special aning Hidden cheese. Baka naman, hidden. Yes. Next is ang oil or cooking oil para ni sa inig-fry sa hotdog. Tagwa na siya. Tag 22 na siya ang nga na usa ka Usa ka lapad. Yes, usa ka Bisaya pa, usa ka lapad. Yes. That day may special guest. Daddy. Is that yun? It's also very special. Sa pizza. Yeah. Come on, babe. Come on. Lisa, babe. Mayroong pinalanggang meaning, oy. Ay, Lisa, babe. Lisa, babe. Look at Lisa, babe. Super cute. Yeah. Yung heart sa kapindad. Nabungi siya, guys. Nabungi siya siya. Nabungi siya siya sa iyang suwang. Lisa, babe. Lisa. Aliwaros ba? Pero ako na ning So, maunat nun, ang atong sunod buhaton, atong Panita ng hotdog. Init nga iro. Panita ng hotdog. Hello guys! Panita na kay. Yes. After ang nagpanit, i-fry na daan. Yes. Una na to i-slice into thin nga kuan. Circle. Pagka Yes. Oh, diba? Aliwaros, bas iringoy. Lingaw sa iring. Oh, diba? Yung heart sa kapindad. Oh, listen, babe. Say hi. Peter, gid mo mo Say hi, tama Lisa, babe. guys. Say hi. Hello. Good cat. Say hi. Iring ni mo dyan na. Imo magipatubang sa mga people, oh. Shout out kay ni Mad Susi, Lito, si Ladis nga wala daari. Taon. Ma'am, asa naman karong gibutang sa Ginoo in taon, ma'am? Taon. Pauli na in taon inday. Ikaw na yung mga fans. Yes. Oh, kuno. Tadi kasi kuling. Siyempre lang sila ito. Yeah. Pa isa guys nga. Kukoy. Kukoy. Atat. Asa naman ako, oy? Basta to isa sa shout out. Later on, mag-shout out. Dahil niya ito nagpa-shout out. Awas sila sa guys sa pan. Nawa ka kan dayo. Tiga tas palo. Nawa. Nagpanilap na siya sa init nga iro, guys. Kaon ka? Kaon ka gira? Ano ito giyuktan? Si Brownie lang kan kay murag isog-isog to. Naglalagay ko mga animals. O kinain nila yung ano eh. Kinain nila yung sagbot. Yung sagot ng ano na, init na iro. Tagalog pala kayo eh. Yes. Tagalog din tayo. Kung Tagalog ka, Lisa. Viewers na Tagalog eh. Lisa. Lisa. Gusto mo kumain ng hotdog? Ito nga. Oh yes. Yes daw. Yes daw. Ito nga. Yes daw sabi ni Lisa. Oh no, bakit? Dahil asa sila? Gusto mo ng hotdog? Lah, asa ka? Oh, kuno. Kuno. Lisa, gusto mo ng hotdog? Wow! Asa ka? Wow! Now, tomorrow morning. Ikaw guys, saan nagkuha yan nga nga, Lisa? Sa Blackpink. Yeah, sa'yo na siya ng ice cream. How you like that? Ano to guys? Na-red Lutoon na sa akong mga kamot. Lutoon sa nina mo ang hotdog para Ulo. utang na mo sa Ganun na din siya ay. niya is luto na siya daan. Dapat ang pagluto aning hotdog dili pagod kay toppings ba yan nato sa Yes. you know niya. Kasama Para din lang ay. makaluto. Kanon Pero kag lang sakto kuan lang ron, yun siya bukod ron. pagkaluto. diba? Yes! Okay, amo sang i-fry ang hotdog. Yes! Well, Oh, we will sabi. be back. Hi guys! So nagbabalik na po kami. Manana mo og kanang fry ang katong hotdog. So karon amo na ning hiwaon into kanang nigpis bitaw para kuan siya ba nang kuyos na guys. Nang kuyos. Nangunod siya oy. Okay. Kuna ni siya nga na. While magkuan din mi dinhi mag shout out sad ni.
Nakainit. Pero nga na manager. Kinukunin mo sa manager ay. Shout out di ay ni Kabawan Bohol TV. Thank you sa support. Thank you sa Yes! Maraming salamat. Grabe kini siya. Uy, sige, pang-comment. Ola. Salamat kaayo. Yes. Shout out po ni GS Kentos Official. Oh, salamat kaayo sa imong support, GS Kentos. Okay pa kaya manager? Init lagi ni. Oh, ganyan manager. Umiiyak ka na manager. Kasi kaluluto pa niyan eh. Shout out to Bohol Vibes. Hala, oy, kaklaro dyan tayo Bohol. Oy, ngan, palandaan, Bohol Vibes. Salamat kaayo sa inyong suporta. Yes. Ang sa padaghan ba nila, oy. Shout out to Mary Jane Atilio. Hi! Salamat kayo sa pag-subscribe sa among YouTube channel. Maraming salamat. Salamat nyo mga sanuog sana. Next is murag kaila si Mads ani. Shout out to Scarlett May Enriquez. Kaila mo siguro si Mads ani. Hi! Salamat kayo sa pag-subscribe ug pag-support sa Wala si Mads diri kay busy si Mads. na ay importante si Mads nga kuan ginabuhat karong mga panahon na. Last na mo nga kuan kita kay katong dito ni kuan tubigon. Next is shout out to Moshi Villacedo. Hi! Thank you sa pag-subscribe. Oy. Yes, madami-dami ito oy, mga Panasipol, madira, mga oy. mads natin, marami-rami na sila oy. Salamat kaayo na. Next, shout out to Zai Ace. Hi, thank you so much. Next, murag kuan kaila gyud si Mas, gyud kaayo ani gyud. Shout out to Edsinet May Paloma. Lala. Oy, ka-perfect, ka-supportive ba? Next, Salamat. Kani pong sunod, grabe po ni ka-supportive sa among channel. Oy, sige lang, comment. Yeah. Shout out to Mr. Papi Cholo. Yeah, mura mag-DJ sa kuan ay sa radyo. Next, kani sa siya. Sige sa comment. Shout out to Chanex Waki. Hello, Chanex Waki. Oh, tanawa ya mga video guys. Tanawan ninyo ang mga videos nila. Lotto Oy, po. mga sanog sa nabi na nato. Yeah. Kani po, classmate din ako sa kuan. Sa Cebu, sa UZLM. Shout out to Joseph Ray Lapore. Hoy, Dong, kumusta naman ka, Dong? Magpulis, rabaday ka di ay. Ginoo ko nimo. Next, shout out to Dagon sa Huyuhoy. Oh, i-subscribe sa ninyo iyang YouTube channel. Taga-Bohol sa siya. Salamat kaayo sa suporta. And last but not the least, shout out to Dangsmi Bohol. Hi! Salamat kayo sa pag-subscribe at pag-support sa among YouTube channel. I-subscribe sa ninyo sila, oy, katong mga pang kuan pang mention din ha. Kay support to sila yung mga Small kuan. YouTubers. Support Yeah. dito sa Tuwaon tuwa. like Kuan, mga sanog sana. Oh, shout Parang out. matagtanan ani mga small YouTubers. So, Yes. ginabangay kita, oy. Shout out sa ako ang miga nga sa nga kuan na sad siya nag-vlog, travel vlog ya ha. Paano yang shout out nyo tanan. kuan PMB Wanderer. Yes. Alam mo, comment sa bayan na siya sa Shout kuan. out. Hi May. Supported sila siya. Shout out May. Hello. Go laban sa Traveler Vlog. Laban Vlog. lang ta, oy, mga kuan. Mga people. Hiwa na posting niya guys. Okay, dagko na kay giwa oy. Imo na nang huy good ha, manager. Yes. Ang kani di ay kuan. Lasa ni oy. Ang kaning sliced bread, ato na siyang i-flatten para nipis ang atong intahay do, kintahay. Kaya atong kita. Asong ginawa ka nang gamit ibig ka ron. Okay. Roll. Stop, drop, and roll. Do it. Upload. Yes. So, nga na siya ang result, no? Nipis na siya. Nga na, mo na. After ani butangan na siya mga toppings. Yeah, pwede na ka magsugod niya ang taon madam. Sugod na ka din ha. Next! Ay, ma-flatten na natin atong sliced bread. Ato na siyang spread ang tomato sauce. Yeah, the original tomato sauce. Ato na siyang i-spread na rin sa babaw. Just like that. Ano na siya. Yeah. Ana ara.
Ana ba? Ano ba guys? Nakpanan ako ka ng pizza ko eh. Naman dito ko. Yan. Ada pang patay dito tayo may isa. You get And then, ang Ay, basta atong madali. ibutang sunod kay ang Ngan og toppings. Yan. Topping. Pwede butang na lang sige siya, like, si manager na to po sa mga graphics, then ako'y tig-flatten o butang sa sauce. It's really hurts. It really hurts yun. Siguro to bihatag. Rolling in the na ay. Asa magsudlan na to sa itong kuan, binot nga ng toppings. Ginoo ko. Ay, nakalimot mo na ni guys. Pasensya. Siya ng mga taga-Buhol Vlog. Ginoo ko. Saan ninyo? Nagkaon niyo, nagkaon rin mo ubi nga pa. Sana na. First topic. Ito nang nag-spread ang okay, pagka manager, laban nila. Talinga ko pangbutang sa mga first player. Puno nila. We're so very excited to eat nga ano, it's pizza-pizza ng ginoo ko. Kan kanitis manin butang ako kan sosta. Because maraming ano eh. Marami pa tayong gagawin. Uy, hindi pa tayo. Tara. Pero Lagay mo dito. Yeah, ilagay mo dito, ilagay mo dito. ayan. Ilagay dito. Cute daw ako. Charot. Siyang ko na sila. Siyang ang mga people. Ay, salamat eh kayo sa 200 kapil niya subscriber na mo. Ito, naipay mo. Kasi kalit lang. Nagdako ng taon maabot ng 200 kapil. Ay nga, kadaghan ng taong mga sugar nga ano. Yeah, salamat mga mahal na subscribers. Salamat kaninyo mga mads, oy. Yeah. At niya ninyo among mga sunod pa nga mga vlog eh. Okay, shoutout sa din na to si Payoy, no? Kay mo kalit na po na siya comment din ha. Oo. Wa mi kapalit og wa pa mi kapalit og baka kay kuan, wa pa mi sweldo. Wa in town mi awards oy, di mi kapalit og baka. So mag-continue sa lami atong violet nga baka. Yeah. Amo pang gikuan, gi lugway tara sa kuan. Okay. Madam pizza hut, tubuki pizza hut. Hindi ko na platin. Ano naman ha? Hindi ka magi. Pero mas maganda yung i-platin ay. Para kami totoong pizza para ano ba, uniform na lahat ba? Hindi kayo kasain. Dapat kami kalagay yung body na Overload man, hindi ko na kay toppings. dapat lang. Overloaded. Because timing to my bread is not advanced. Ginamos. Pagkustos. Wala hindi pa der. Yes, but there is Ano more mo para cheese again. tanan? Kuya na ako ang cheese tanan. Magiwas. Cheese guys. Melted cheese. Ang medyo kayong cheese. Maod na akong paborito. Fairness kayo sumo tayo. Maglamin na kayo ikukugit ba? Lamin kayo kung itres ang ba oy. Yun sa kanon guys. Tayo man. Dapat sayawan eh. Dapat na. Mads Kasi kayo kaingon. Punta ka dito. Mas I miss you, Mads. Nasaan naman ikaw ngayon? Mads. The best yung mga Pag-imot ang corn dog, Mads. Sa bawat. Agaw. Hindi mo i-corn dog guys. Yato yung ang sa nagalo to guys. Hindi mo i-corn dog. Kana si Mads, kuan na namo, inarap na mo ba mo niya. Pero kuan kayo namo siya. Supod. Darang, sige pag umangko third degree pag umangko ni Mads. Sige pag umangko ni Mads. Sila sa mama. Yes, silang mama ang agaw sa third degree kasi sila. Tagot, di ka gamakatayin kasi og tagot Pag umangko na ta, sila mama ang sila nagtulo. Sa inaral na namo si Mads. Oy. Si Mads rin nasad, mo kunay kinaka-close ko na. Best friend. Best friend kaya namo. Oy, si secretary namong nakuan na niya magkasuod dito na mga iro, na mga iro sila ng mga Amo ko ba history kita ng iro ba? Ini to, remote pang iro ay. Huwag yan ano makapa-close ng Mads rin na ay. Gusto na okay. Kuan na liwat ani sa ay. Yo. Kuan nga mananap nga. Ang cute man. Pero sa kawa stress ang mananap. Nindot na. Sigaw ang matawa. Mga animals so many good oy. Grabe. Madap last nga year. kuan. Tapos mo ipadap sa. Oh, sige. Todo. Sa buhat. Sa gitong. Sa Ay, gusto. ang color, ini color sa violet pa yung kinang nang ipadap lang. Oh, sige. Okay. O hato ko sa balay kay. Willing sige man dapat natin. Hanggang Ganda na kinang. Perfect sa pizza. Pag na dabuto tayo. Lagi pag na dabuto. So, dara guys, ang mga binutangan nagtoppings. After ani, amo na ning ikuan sa kaha. Dapat ang oil dili siya daghan og oil, namo na siya porma. Oh, di ba? Hindi kayo kaingon. Hindi kayo kaingon eh. Mo na porma. Na. Dapat di daghang oil kay entaw mag-oil sa dagatong pizza oy. Kanang kuan na ba murag gamay lang siya. Well, katong i-greaser, something yan. sa kuan. Yang kayo dapat hinay rasag kay na mapagod ang atong pizza ano oy. Yun na pizza. Pagod sana na. Guys, amo na ning kuan na namo na ning kuan iluto dito sa kuan talaha. Sarot.
nagbabalik na pud me kay amo nang itilawan ang among giluto nga pizza. Mao na siya. Mao na. So very amo na hot. testingan ang usban ni nagkalimao ba ni uroy? Yes, get yours, ladies. Ano te? Let's taste. Tara mo. Sige. Kumata. 1, 2, 3, go. Look. Lami, haman. Meron siya dito. Piksang. Wag Hawaiian. Perfect ba? Why joke guys, tami. Kang pagod. I-try po ninyo sa inyong panimalay, oy. Pag apple. Malingaw mo, inaghimo niya. Na may mga 250, makahimo na mo ani. 250. Yan na. Mga, namadakan kayo yung ano nun. Abad. Ang ukayo. Pa, welcome pa na mga uban. Cheese. Pag Pagod apple. daw hag cheese. Tama ta pagod-pagod oh. Namay kaya. Pagod-pagod. Pagod na siya guys sa video guys, pero di na siya pagod kaayo gud kun maamot nga no na pagod na mo sa video eh. Basta pero man. Ngit-ngit man. Why atig yun eh. Lamit na siya. Wala na lang. Gusto mo? Dong. Sabi dang orange na. Cheese. Sabi dang color orange na cheese nga kanang mo pilit lumit ko ayo. Atang kuan. Really yung cheese. Kuan man eh, hindi man mo kan milk tea man eh. Mo yun mo kuan. Last bite na ako guys. Kusugi ko mukhaon. Yung ba dito? Yes. Kami ang natin niya. Lapot na. Hot na guys. Hallelujah. Ang taon niya. Naglalis na kasi mukhaon sa usa. Happy na to. Muna na. Pagod na ba nila? Ako yung bunso eh. Pero bunso. Mamang ko. So, mga to guys, ang video karon. Kami na po din manager. Doon ko paminawon manager, oy. Ah, okay. Ito na kaya nakakauna siya kuan. Okay, go. Okay. Okay. So, take 2 tas atong kuan no, outro ginoo ko. So guys, maora dito among video karon na successful jud among intawong pizza nga huigo oy. Yes, kayong salamat. Abangi. Grabe nagtagalog mo. Maghimo mi og corn dog ang Korean katong nasa kay drama nga startup. Mara sa among sulod nga Lami ano ayot so. Ang among version kay secret. Maora to guys, daghang salamat. Thank you for watching. Please like and subscribe and share. Thank you mga mas. Babush, iklabus, piribus.